hapon, sir. Permisi. Nay, anak sa amo lang, sir ba? Itag trabante, sir. Aduh. Ya, gaano kayo trabaho dito, sir? Nag-vlog na sa 5 kabaya, sir. Hari sige. Hari besi. Trabaho nimo. Ikaw na. Hari sige. Ikaw man duro, pakaon duro kay Kwan, brasan ba? Boya, boya. Gago! Nag-vlog ko, guys. Ano sa'yo? Buwang na ganito. Alam-alam mo ba yun? Ha? Sana na mo drink. Easy yun. Hari besi. Hari biri ga sigira. Anu kora piri siro. Oh, sir, anak sa amo na ko, sir. Pero Kita siya, trabante, sila ba? Kita trabante. Gaano kayo trabaho, sir? Trabaho. hari kara si piri. Trabante. Hari kara si re. Oo, oo. Nag-vlog sa 5 kabaya nila. What? Oo, 30 mil. Gaano dito, sir? Usay mo na tubahan? Nag-vlog sa 5 kabaya nila. 5 ka. Baya. Saan kapit niyo? Baya. Sa Compostela, sir. Oh. Hari besi sige. Oh, Hari besi. trabaho nimo. Ikaw na. Hari sige. Ikaw man duro, pakaon duro kay Kwan, brasan ba? Boya, boya. Gusto mo na ikaw no kaon. Iya, wala. Nakano? Okay? Okay? Okay ba ko, sir? 30 mil. Kaya mo calling card, sir. Kita kayo calling card. Basi kayo. Buaya ko nun lang ya. Ang calling card. Buaya. Sir, Bird. Ah. House. Magaling kang kupal ka. Kaila. Ano dito kayo na? Sino mo ipakaw buaya? Di, vlog na sa baya. Ngitag sa mga pa, sabante. Ayong kay God, Ya, tubrasan ng buhayan. Ikaw man nagpakaon, tubrasan. Mara, mara trabaho. ikaw dai. Hindi lang yung trabaho man. Ha? Wala, wala yung trabaho. Sa imong ipakaw. Pero, Kanding, may pakaw kami pakaw kanding ngayon na buaya. Hoy kanding ito. wala. Ha? Wala. Ayun, hindi na buaya. Ha? Tara, Ah, okay. sige. Kanding Yeah, lang. sir. Ah. Okay. Ah. One, two, three, go. Balik ka. A few moments later. Vlogger mo, sir. Vlogger mo. Tulong ganing. Lang ka, Fry. Hari kari sirba? Haway. Hari beri kasi? Hari beri kasi? Oh. Ah, Sir, ngapon, sir. permisi. Nay, anak sa amo lang, sir ba? Itag trabante, sir. Aduh. Ya, gaano kayo trabaho dito, sir? Hari kari sir? Ang mo, willing mo trabaho, sir? Ang kabilang buwan. Ha? Ang kabilang buwan. Wow! Oh, nakita lagi, sir. Dahil sa suwa. So, Oh, sa Compostela, sir. laki na, laki. Laki. Ilang Kwan. galing laki? Oh. Hari besi. Nag-vlog na sa 5 kabayan na. Hari sir. Hari besi. Nag-vlog na sa 5 kabayan, sir. You serious? Maor yung trabaho, sir. Kung mag-vlog, maora. Hari si piri je? Saya dia besi. Omoy, kuanda, kaila da nga. Ramai kontak number. Na kuling, sir. Ah, Sa'yo na kayo. house. buwan. Sa manang Ang kuana. buwan, sir. Kanang Dagko na na buhaya. dagko na nga baya. Oh, kaya ni awa man ang kwan. Yawa ang iyang kwan. Tiglaw. Duha ka buhok eh. Sigurado ka safety kang kanang employee na. Siptir man. Pero ikaw man, pagkaon, tukrasan ko lagi. Brasan po. Gago! Ikaw man pagkaon. Maor dyan. Okay. Okay ba? Okay na, sir. Dahil mo sud. Niyo. Dua ka tao. Dua ka tao kinanglan. No. May pagkaon na sa buhaya, sir. 5 kabaya. Ikaw man, tukrasan. Rumah ka untuk tino tutulasan. Bro, Para kayo sa- mangka. Okay, 30 mil mo po. Ang buwan. Sa 30 mil ang Buwan. Ato sa Song, Compostela. Compostela. Tiglaw sa buhaya. Oh, sa Hawaii. Hari besi. Sorry? Oh. Hari besi. Toothbrush na hari toothbrush. Tama ko Finish toothbrushan. it. Ah, hari. It.
Okay, okay. Asa kumpul sila? Okay. Ano saman? Diba, ugma sila sir. Magaling kang kupal ka. Depende, okay, sir. Lagay ko number mo ba? Eh, ako ang manghod mo. Ako asa ari tap kita. Oh. Ugma. Di naman dito bay. Yes, sir, depende. Usan kita ko na. Dua ka bukos, dua ka bukos. Magaling kang kupal ka. Dua ka buok. Ilang ka buhay usap? Ha? Usa man nanay kural. Lima ka buhay. Ha? Ah, wala. Usan Ini krokodil. Kuran sa Five. ingan na, pero ikson, pagkaon na lang. Four. Ha? Pagkaon na, pagkaon na, iksahan na. Isa hanag pagkaon. Oh. Sige. Lagay ko number. Okay. Boss, okay. Oh, okay, boss. Oh, mayroon siya. Oh, yeah, balik oh. Yeah. Kuseng. Naman kang vlog, Kuseng. Napang sa tamo. Oh, dry, kamera. Kuseng, vlog na Kuseng, vlog na. Vlog na naman, dry. Tamos kamera. Vlog na, vlog. Ano kayo sa dogma? YouTube yung mga dry. Hi. Baga, nay, anak ng mamo sir. Oh, ari din sila. Baga, may sa Trabante sir. Trabante? Oh, para 30,000 ang buwan. Asangan? Buwan. Sa padik ko. Sa Suwa. Ha? Su. Sa Su? Oh. Number. Di, ground na sa Bahia sir. 5 kabok. 5? Oh. Buaya? Oh, 5 bro. Say, kuha rin yung deployment. Wala. 30,000 bro. Kau mag-ground. Ground. Russell. Russell, ah. Buaya, bagit. What the fuck? Russell sir. Oh, kung lili ka mo. Atay. Atay ka na ba? Di, gaano ka na trabaho aja. Di, ground ka na. Kau mag Russell na. Russell, saan na po? Punta na ba? Russell. Okay. Okay. Kita gamit sa toothbrush ka lang. Ikaw yung gawin sa buhaya. Ako. Ano naman? Ano naman? Maganda naman. Ikaw. Dito mo sila. Oh, talihid ko ka na. Ikaw. Okay, tingin lang. Testingin. 30,000. Gaano na ka na? Ha? Testingin. Isan mo na. 30,000 buwan. Ikaw mag-vlog. Wala ka na. Kosar na. Pakanon. Testingin. Kusa ka na ka buhaya. Sorry. Sakto yung pagkaon na. Hindi ka dakto ka nga ulit. What? Sige ba? Sige mo. Asam ka na toothbrush. Bahala ka ng beer. Mata na ka ng beer. Saan na hapon? Hapon. Hapon ka na? Japanese? Anata na nila may wak? Wow! Ako sa Israel, sir. A few moments later. Buang na ganito.